Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Nahibaw ko nakadungog ka sa among gipanagsultihan ni Lola. Woy! Hindi na ko susod. Tinuoy? O lagi, pagi ako kay murag naluya ako sige deposit na. Ang mga ikawaw na gito na kong deposit sukad ganina. Murag nawad-an ang umoy akong tuhod mo nga lahos ako sa mong kwarto. Pahuway na ko. Ay, nabay tambal si Lola na. Bay tambal bi. Pagi ako ngay ko tambal. Yun na. Ano? May kutsilyo ko? Sama. Kay. Imo kong gigadlita si Msilyo. Yan na. Si buhaton mo na ko ha. Imo gisira brutal. Si buhaton na. O na si mga nauna eh. Imo kong patyon? Ha? Imo kong dunggabon? Sige, pati ako. Tukang di mo mapreso ha. Kamong lula ni mo. Huwag pasanginlan kung mamatay ko kung di kamo. Kamora. Kaya walang taon din eh. Karon kita lang, ha? Advance kang mag-isip, Ellie. Today. Dili ko yung anak kapugo, no? Yan ang patsyon man ka. Ha? Kaya musulti ko sa akong nadunggan nga to ni Pakundo, ha? Yan na. Ayaw taon na. Itiyon sa akong liog ang kutsilyo. Liog ka, mura kong baboy na. Kanang imong bakba. Lain na, ne? Ngano, sa? Lain kayo. Mura kag baboy? Baboy na bitaw ka? Lain kayo ba? Paminaw, kanang imong bakba. Kana ang mamahimong hinungdan nga mamatay ka sa dili pa oras. You know. Kung musaba ka gani, manablasap ko. Puslan man nga dili ko unya maangkon sa hingpit si Facundo. Tablahon ta ka. Iapil ko pa si Facundo. Ay, nagduka na ko. Nandiyan na pang orasa. Hinaot ka nagkasinapot na kita, ha? Ellie, itak-om ng imong baba. Ay, pagpahimos. Huwag ko magdaw ngayon, anak di siya na. Pilagi isa akong nailan niya. Sa maron? Nanimaho lagi. Kiak. Migawas akong kadlog sa akong itch da. Christine, Dinis ako tupad ni Molo, ha? Apo, Mingawan ko ni Molo. I'm not going to die yet, Christine. Ay, lolo, uy. Madayon ang among kasal sunod semana, lo. Ug dili ka, di ba? Lo, Come here. dili mo sagot si Christian nga. Anhimi mo po yung uban ni Molo. Ug di ka gyapon ganahan nga mabuwag na ko, di ba? Pero kung makalayas ka, Lo, I know. Ug nakasabot ko. Kung di ka gustong malayo na ko, kung di ka gustong makasal sa tao nga wa kay pagbati, don't force yourself. lo, Ayaw pagpakasal na po. dili mahimo, lo. Di takapugson na po. Nahibaw ko. Pero buhaton ko ni tungod kay mas mahal ta ka kaysa akong kagawasan. Mamahigugma sa uban. Apo,
Makat-on na lagi unya ko sa pakikugma niya kung magtipon naming duha. Wala ko'y choice kundi mahalon ang mamahimo kong bana, di ba? You always have a choice, Sabo. But I choose not to. Then I will be the one to choose alang nimo. Lo, Og piliyon kung makita kang malipayon na po. Gusto kong mabalik ang kanhing kasaya sa imong panagway. pero Lo, Let Lolo do the right thing alang sa pinangga kong apo. Lo, Close your eyes and sleep. Ayaw na pagdaghan paghuna-hunaon. Lo. Yak, gusto lang magmayo akong tiyan eh. Kinahurot magpagawas kagabi sa akong gikaon. Nagpanawag na akong lamisa. Akong lamisa no, napanawag ng lamisa na ako. Pero di ko gana mo padaol kay naman siya na og yang lola nga nagbarog dool sa lamisa. Si Bro Pakundo, siya ka na. Kini, salamat taon. Masudlan na akong tinai. Sugato na ko siya. Hi. Iya, ang plastik. Ang plastik. Plastik. Kalambi sa pahiyom. Sa na ko ini. Giudlat bra bakuan niya nga patyon ko kung kumuingon ko ni Pakundo. Makabuhat pagkikahasiyanan ni Ana, no? Hi. Good morning. Dali na, mga anak ha. Ganina pa ko napaabot ni mo. Igutom na kayo ko. Ambot ba? Sa ako tingali ning gisabag. Dili pa ta ko hingaon ini sa una. Dili kay ko hingaon, di ba? Pero karon murag ganahan na kay ko magsiki og kaon. Labi pa kun may ice akong duol. Ang lingkod na. Bro. Ha? Ay, Ellie. Gigutom na sa kano. Kumusta naman yung matiyan? Wala ba maglain? Wana. Lingkod na. Kaon na. Ha? Mukhaon ako? Lingkod na ele. Direto pa na ko. Atbang lang ko. Oh. Lingkod. Hingon bitaw ko. Dire lang ko tupan mo. Oh, gani. Aray ko. Ako na ang buo na sa pangaliya. Pasalamat ko ni mong tugutan, sir. Gon. Ay, sa galan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo ning grasya nga ni akaron sa mong atubangan og sa laing adlaw sa among pagpakabuhi. Bagong adlaw, bagong pagpakabuhi na usab og sa umaabot may laing kinabuhi na unya nga mauban namo karon dinhi ning talat kananan. Daghang salamat Ginoo ni ining tanan. Amen. Amen. Amin. Ele. Amen. Ni Facundo, butangan ako imong plato ni Tosino, ha? Ako na. Ako na. Anad-anaron ko na lang akong kagalingon karon nga mosilpi nimo. Isip umaabot nimong asawa. Natukad ka ba, Ele? Oh! Dili man akong gikaon ang malagpot ni Manay ang ako magbaga. Kusugas na ito eh. Dili ka na mahabwa kundi nakukusgon. Hiday-hiday lang lagi sa paghugit. Wa ba'y naggukod ni mo gud? Hinay mo good. Natukan lang ko gisulti ni yan na Oh. mga. Ini? Nabukog ka? Nabukog ka? Ele. Bisag buwat, makabukog gihapon di ay.
Bag o pagani kong niingon nga paghinay lang. Sige, tubig na lang ako imnon. Tubig na lang. Ayaw lang Tubig lang. kalain, sir, ha? Pero mahimo bang masayran na nako kung unsa na imong plano alang sa inyong kasal sa akong apo? Lola sad uy. Nakurat ko sa kalit mo paghapag sa lamisa. Naibaw ka gyud nga dili maayo alang nako ang makurat. Pasaylo nakalitan lang ko dihang nabugahan ko sa tubig ni Eli. Pasaylo ako Facundo, apo. Oh, Pasaylo asad kung balik nga. Ay, naguna-una ko sa pagsangpit ni mo ni Ana. Pero diharaman sad mo paingon sa kong apo, di ba? Hingpitan na niya kang mamahimong apo kung makasal na kamo ni Ana. yeah. Oh, mabdos lagi day kaya na, no? Buwan na ba day tusukad sa may nahitabo ninyo ni Bro Bakundo? Dili ba nga wapa man? May ingon gyud ni Ana Eli. Sayo nga mo pakita og sintomas ang babae nga nagsabak. Og mo na nahitabo nako, di ba Lola? Nading. Ay, kanong sama ka magpa-prenatal, day? Mao ka na nga itong lakon karong adlaw ini. Oh, di. Ubanan mini mo niya na, paingon sa doktor. Para matsikap siya. Doktor? Facundo, dili na kinala nga mo ato pa kita og doktor. Dili na lang. May sentro man kita din sa asyenda, di ba? I insist. I want what is best for my child. Busa, magpakita kita sa kaubigay ni. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!